Hello, good evening guys. Ako si Nini Gargar, mohatag na po ninyo og weekly horoscope from October 28 up to November 3, 2025. Sa dili pa na ko ipadayon guys ang pagsaysay sa inyong atong weekly horoscope. Hanggang po sa ni Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for the gift of life. Thank you for everything, Lord. In Jesus' name, Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, Amen. So, di ta maglangan sa pagsaysay, guys. Okay, ang nataw sa January, wala siya kasayad kung unsa gyud ang matuod. Na siya nasabtan kung unsa kini. Apanal nakasabot siya gihapon nga dunay nindot nga sorpresa alang kaniya nga gipangay niya ni Lord. So, February, malipayon siya kay karong adlaw og mahimut-anon tungod sa mga balita nga nindot. O kini ikalipay gyud niya pag-ayo karon nga bolana. Then, March, aduna po'y pag-alagad ang March. Mahimut-anon og malipayon siya. O kini ikahimot yun niya pag-ayo. O mahimut-anon siya tungod sa mga balita nga wala niya palandunga. O mahimut-anon siya tungod sa mga pag-alagad o mga pangandam. O mahimut-anon siya usab sa mga balita nga nindot para alang kaniya. Unay siya swerte sa kalit o kini ikahimot yun niya pag-ayo. O doon siya madawat nga wala niya damha o malipayon sa gid tungod sa mga nag-abot-abot nga balita nga gikalipay niya pag-ayo. Then, ang April malipayon usab og mahimut-anon siya sa mga buhat niya nga nindot og malipayon siya usab sa pag-alagad nga matagaron og unya gihimo niya tanan alang sa maayong kapalaran nga nagapaabot sa iyang kinabuhi. Then, May magulanon kaayo tungod sa mga balita apan magulanon usab siya nga nagtan-aw og nagsudong sa iyang mga mahal sa kinabuhi nga karon dunay gipangbati o karon dunay mga pag-alagad nga dili po niya gusto nga mahimong himuon o kini gikagool niya pag-ayo kung unsay angan niya nga buhaton apan mantong ni himuon nimo ang pagampo sa hugot aron lamdagan imo una-una ang himo kag desisyon nga maayo ug matarong. Then, June aduna po'y pag-alagad karon. Mahimong dili siya kato apan dunay mga pangandam usab alang sa kaayuhan sa iyang kinabuhi ug sa maabot nga kanindot sa kinabuhi nga pinagi siyang paningkamot malipayon ug mahimut-anon siya nga wala gyud niya palandong nga mahimot siya tungod sa kalisod o kakulangan apan miabot ang kanindot siyang kinabuhi tungod kay dunay tawo nga mupasabot nga siya adunay pag-alagad alang sa iyang kaugmaon og mahimut-anon siya tungod kay kini gitubag yun ni Lord ang iyang mga pangampo. Month of July usab nahimot ang nataw sa month of July kay daghan nga mga opportunity nga maabot sa iyang kinabuhi ug kini iyang gitimbang-timbang kung unsa ang nindot ug unsay maayo nga buhaton apan karon nakatugad siya nga kung siya mangandam malipayon siya apan kung dili walay pulos ang tanan. Then August adunay pag-alagad usab apan wala siya makatugad kung unsay pag-alagaran niya mao nangandam siya alang sa kahimot sa kinabuhi ug kalipay sa tanan. Then month of September ayaw na pag-alagad month of September sa ubahang tao nga imong giasahan. Dili ka mo asa nila tungod kay dili gyud ni maayo alang kaniya o alang kanimo mao nga maningkamot na lang ka of September nga moasenso ka pa ni pinaagis imong pagkugi makakwarta ka og mahimot ka tungod kay og magkugi ang tawo do na gyoy mapupo niini og kini pinaagi sa imong pag-ampo malipayon ka sa imong pagkabutang bisan nga daghang kakulangan.
So, month of October, aduna siya kaguol kabalaka sa iyang kinabuhi tungod kay dunay magbuot sa iyang pagkatao. Mao nga nasud-ong niya kung unsay angay niyang buhaton. Nagampo siya og alang sa iyang kagul-anan mahasol siya pagay og kinahanglan nga mahimong matinumanon siya tungod kay dunay siya plano unsaon pag-uswag. Then, ang November kahimot ka kalipay nga wala niya dama tungod sa mga sorpresa sa iyang kinabuhi o tungod sa mga pangandam o kaayuhan o nahimong malipayon siya alang sa umabot o alang sa kahimot nga doon pag-ampo nga matuod o kini gitubagayon. Then, month of December, malipayon ang month of December pero napuro siya kahasol kagol kabalaka tungod sa mga trabaho o mahago siya halos siya dili na makatugkad og unsay iyang buhaton pero naningkamot siyang mulambo og mulampos alang sa iyang kinabuhi og alang sa iyang tibok banay. Okay guys, nahuman ako sa akong weekly horoscope no. Wala ko'y utang ninyo guys. Og kini si Nini Gargar moingon. Goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there I know, but have a good time. Have a good time to all of us guys. God bless. Magandang buhay po. Buha.